Pinaagi sa musika kitang tanan nagkayusa. Sa musika, ang ating umaga ay lalong gumaganda. Sa musika, ang atong kinabuhi magmalipayon og puno sa paglaom. Sa musika, atong giila o gidayeg ang Dios sa langit ug sa yuta. Kanang tanan atong maeksperiensyahan kauban kami diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! When we were little, we were lulled to sleep by the soothing sounds our parents made. We get so used in listening to these delightful sounds that it became hardwired in our brains. When we find ourselves unable to put into words what we feel, we express it through music. With our deep connection with music, it is not surprising that numerous studies have shown it can benefit our health. Research found that listening to music elevates mood, alleviates anxiety, and relieves stress. Music. Our world has so much of it that there's literally something for every mood imaginable. There's music to calm you down. There's music to rev and excite you up. There's even music that simply serves to get rid of silence. But above all, there's music to put you in an ethereal state. Christian music. Its music and lyrics have a way of elevating our spirituality, giving us hope and empowering our faith. Gospel music recognizes the frustrations and challenges of our daily life, and it gives us encouragement and inspiration to keep on. God created music to touch the human soul. Prophet Samuel observed that whenever the Spirit from God came upon Saul, David would take his harp and play. Then relief would come to Saul. He would feel better and the evil spirit would leave him. This music God created reminds us Christians of the secular world we live in. This speaks to us that there is a higher power at work. The music also helps to keep us more connected to our spirituality. It allows us to feel in touch with God and helps us make us feel closer to Him. For in God's presence is fullness of joy. Maayong buntag ug malipayong Sabado! Good morning! Yes, good morning! Good morning! Pagkanindot sa inyong mga Nindot smile. tayo. Mga gwapa atong mga kauban ron. Of course, Oh, kuya. gwapo ta duha pits. Of course, kaliwat Siyempre, ako. Kaliwat Kaliwat. kita. Mga kaliwat ug Yung anak ta totoo. sa ato Oh, Ginoo. basta taga-up channel. Basta taga channel gwapa na. Oh, excited kayo ta karon nga Yes. karon nga Kabuntagon. weekend. Actually kay natay dako nga celebration nga atong Yes. himon og Unya gabi. Yes, karong gabi. Daghan tag mga bisita. Mhm. Ayan, ato silang gibitahan nga mutambong mo niyang gabi sa ato ang ipahigayon nga Harana nga concert dinhi sa ato ang Garden Church sa Yes. Spoke. Tungod kay ang tanan nato nga mga singers na unya ang katong gina-invite, gipag-invite. Yes, katong nag-viral. oo. Yes. Ayun, Yes. apil ba ko ato, Pits? Apil ka kuya, manang abangan mga Kamura paglaom. matutulo apil sa kanta. Apil ka tulo. Ato. Ah, Ang tawag aning event mga paglaom is Harana sa Kabuntagon Music Awards and Thanksgiving Celebration. Atong hatagan og pasidungog katong mga mag-alawit nga naghatag sa ilahang talento sa Ginoo ug katong mga composers Yes. sa mao nga mga awit. Og syempre, Apil mo, ana. ang mga volunteers po sa Hope Channel. So, sa apil mo, kay Philippines. mangantahay man mo. Apil manggug ka. Apil ka kay Apil na tanan. Nabiya ka Yes. dito. Okay. And in line ana no, ato ang tema karong Kabuntagon is music and its power. Unsa jud ang Yes. ang dakong impact, influence sa music sa atong Lagi, kinabuhi. unsa na imo ang last nimo sa Harana? Kana imong sulti? Kuan. Ha? Ang sa ganito, nalimot. Unsa man ni Harana? Harana sa to, utang na to make your day right, start listening to the right kind of music. Wala ko lahi pa Ang sa kanimo, Sa Ate niya. Vic? Dili na to kalimtan nga awitan nato ang Ginoo, awitan nato siya mga pagdayig. Ikaw, kuya. Ang sa Okay, tawag every mo. day is a new day, every day is a music. Ikaw, Vic. Sana all merong line. So discussan nato ning about music unsa ka importante ni sa atong kinabuhi. Kay sa imong hatir kung naay mangligaw si Mag kinalang kanta-kantahan ka kay maiba ka mo Ha, kanta. dili sad kayo tanto mayo kuya. Light lang gyud. Kanang light lang gyud siya. Bitaw, we know for a fact no nga ang music gyud grabe og impact sa ato ang kinabuhi. Ato gina siyang sana ato na siyang ma
sweetness pinaagi pod sa atong mga televiewers or sa atong mga Facebook live viewers, especially sa Harana sa Kabuntagon. Karami tayo lang gipang send nga mga music nga maskin og layo sila sa ilang mga pamilya pero na-comfort sila. Kana lang nga o kana lang siya nga testimony. Isa na gid na siya ka kanang makaingon gyud ta nga effective gyud ang music sa kinabuhi sa usa ka tao. Si Bing og si Jemil, sige hilig mo gini sila kanta. Kaya ang hilig nako kanang humakanta nga naroy tan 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 tan. Dali ta ako Pamilya. Siguro ako na dito kay influence ang music kay baggagmay pa mi. I mean, sa gagmay sa simbahan, sa balay, sa worship. As in, kabahin na yun ang musika sa mo ang kinabuhi. Yes. And even in my lowest point of my life, ana yun makatabang kaayo ang music sa akong kinabuhi kay maka-comfort na somehow mga lines, messages dito, dulot kaayo Yes, yes. sa bugong ug sa kasing-kasing. Yeah. O karon nga episode kuya Ate Bing and Sharon Gay, mga tong mga makanuto mga testimonya sa mga kaigsunan nato sa ilang pagpamina o pagsunod sa Harana sa Kabuntagon. O isa na usab niya na katong kabantay mga tong bata nga pagkanta diri ni Dagan bagay sa si Yeah, Pia si Siban. Pia. O ayang pamilya ato makatag po dalag testimonya sa mao nga impact sa mao nga experience na sa ilang pamilya og knowing nga na sila anak nga gihatagan og talento sa maong gihatagan sa Ginoo og mao nga talento pagkaan ninto magapaglaom. Yes. Paminawin ninyo unya ang mao nga mga testimonya. And about sa musika, unya sa Good Morning Pastor, ato makauban among boss diri ato ang Executive Secretary si Pastor Danilo Palumaris. Ato diskasan ang unsa ng musika mga kapaglaom, importante ba na sa atong lawas? Makadaot ba na sa atong lawas? Makadaot ba ka? O makadugag kaabtikon sa atong lawas, Mick? Yes, and later, ato ang mahibalan or mapaminawan ang suliran sa usa ka batan-o no nga na siya'y pagduha-duha, na siya'y problema nga lulan nga gidala ko unsa ba yun iyang piliyon. Kini ang pag-appeal ba sa mga contest sa pag-awit or magpabilin siya sa or maminaw siya sa tambag sa iya ang elders silang iglesia. Yes. Ato na paminawan. So mga kapaglaom no, stay tuned with us. But for now, ania ang usa ka awit. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend.
nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way, Lord, bring me back to you. Wow, pagkanindot kay sa alawito, no? And unya gyud, abangan gyud nila unyang gabi ang ato. Daghan pa to later, daghan kuya. pa kay na unya atong mga nag-viral nga mga kanta diri sa Harana sa Kabuntagon. Unya gabi madunggan nila live diha sa atong Garden Church diri sa Spoke, no? Yes. O pasalabatan din nato ning atong mga partners ani nga ministry kay Harana. Kay Harana. dili maguri siya mahitabo, dili ni ma-realize ang tanan kung wala ni atong mga partners labi na katong asa ta Zamboanga. nag-taping Zamboanga. Butuan. Peninsula Mission Pastor Salarda, salamat kayo. Ang SMM. Oh, SMM. Ang NEM sa Butuan. Sa SMM, si Pastor, si Sir Papa Bing Bing, Sanis, Papa yes. Bing, and Yes. diha, si Ma'am Bing Nazaret. So, And diha, sa NEM, si Pastor Joy. Pipito. Pipito. Yes. Oh, thank you Thank kayo. you, Makita Pastor. na to na sila unyang kagabi. Unyang kagabi. Yes, Oh. na sila niya. And mga kapaglaw no, dili po nato kalimtan na aduna ta diri box of hope. So Yes. katong gusto nga Nung gusto- maghatag sa ilaang mga unsa ba na ipanghatag nila bisag unsa no Bisag unsa. gikan sa ilang kasing-kasing Kasing. mapa cash mapa mga used Mo clothes nila or sila diri. unsaan pwede ra mo mani dinhi sa ato ang studio dinhi sa third floor sa SPUC building Mastersons Avenue Cagayan de Oro City Yes. para sa pagtunol sa inyo ang mga regalo. Yes, So katong daghan kay magamit salamat. siya. Yes, Magamit. oo. And kung wala sila unya taas-taas o bagay lang bulsa diha, pwede Yes, na daw pwede, tawag oo. kas nato diri. Nice Ay kaya. resibuhan mo muna siya. Oo. Ayaw lang yatag sa atong mga volunteer nga dito sa bus pwede na siya bitaw sa ato diha sa admin na atay mga resibo diha para Yes. sa inyong donation. Oh. And of course, kana po sa mga pamagi, di ba, karon kay panalangin bita sa Ginoo og mga butang siguro, di ba, marag abundang ato mga Bulsa? bulsa karon atong i-share po sa uban mga kapalabdol Yes. kay aside nga Christmas season siya, kanatan sa to kasing-kasing ang gugma sa paghatag, di ba mga kapaglaom? O labi na sa to mga viewers po sa Harana sa Kabuntagon, among i-emphasize po sa inyo ha nga pwede po doon makashare, di ba? And then kani po atong pagkatanan karon nga video Kuya Wing is form of highlights sa Harana sa Kabuntagon. Mga kapaglaom, kamo ang naghimo ani nga data. Okay? Ang inyong pagtan-aw ni nga data, ni nga programa, mo nakapa-create ani nga data nga atong pagalantaon karon. Unsa ang impact sa Harana sa Kabuntagon pinagi sa social media, even sa Facebook ato kanilang taon. Music is the language that touches the heart of every soul it reaches. Combined with meaningful words, it can lift people up from sorrows and desperation. To a lot of people, music has become their dose of inspiration. Music through the years has been an effective instrument of sharing the love of Jesus. And Harana sa Kabuntagon delights to serve as a vessel of heavenly music
by bringing soul-inspiring songs to the air. Sa imo nga pag-ampo, istorya siya. I thank you, God, for lifting me. Thank you for the things that you gave me. Kinabuhita walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Just a closer walk with me, just a closer walk, just a closer walk. Ikaw ang tusok kanako, kalipay ug dalumpanan. Thus, reaching the unreachable people due to distance, time, or maybe even prejudice. Music breaks these boundaries and soaks the listeners' hearts with inspiration and hope. This power of music not only reaches people from all over the country, but it also spreads its influence even to the other side of the world. Bilang isa ka admin sa YouTube sa Panimbaya sa Kabuntagon, kay dili jud siya mabaryan na experience, like priceless siya, like dili mabaryan sa mga sa pangkwarta. Kay nay mga example like gikan kog trabaho kapoy kaayo ko, pag uli ko i-check na ko ang YouTube account nato, tapos pag open na ko makabasa kag mga lain-lain messages, not just sa mga tao gikan sa Pilipinas, pero nakaabot na po ang atong YouTube sa lain-lain part sa kalibutan. Ug usa pa ka moving na experience na akong na-feel, kay ang music dili lang siya nagatumong sa mga specific na person na makasabot lag English, makasabot og Tagalog, kundi kung mga lain-laing yung race sa tibuok kalibutan. Kinayuban kung mabasahan ng mga comments na di daw sila kasabot sa lyrics, mostly mga Bisaya atong gina-upload na mga kanta sa YouTube, pero na-touch daw kay sila. So inana nga sense usahay mahibulong ko ba diyon sa Ginoo pagtandog sa mga kasing-kasing mga tawhana. Napunta na mas mudako pa o mulayo pa ang range sa atong coverage sa atong music ministry. Kay dili lang siya maka-inspire sa mga sa ato diri nga staff sa Hope Channel, kundi daghan pud tag natabangan nga nagkinahanglan og pag-ampo sa lain-laing part diri sa kalibutan. Ako, si Paul Superable. Ang among simbahan, Church of God 70, Sabado gid ang amuang gibantayan gihapon. Manang kanta sa Hope Channel, mao gid ang among ganang Harana sa Kabuntagon bitaw. Mao gid ang among gi-emphasize sa mga young people. Kada adlaw gyud. Then og kana bitaw na message sa Harana nga makuan kanang malain ang program bitaw. Ana ko sa tablet. Sukan nga na ang Harana makuan ako. Lagi ko peace of mind kada adlaw. Kay put God first biya. Pero once ang dungog ko sa Harana sa Kabuntagon, murag ma-relieve ko akong kuan. So murag guided ko kada adlaw, murag paborito na ako tanan. basta pagkuan sa Ginoo bitaw, imong ang message ba sa kanta bitaw, imong ma-realize ba nga may mga problema nimo sa makasulbat yung problema. Kaya mo pagsulay sa mo abot, matubag sa kanta, ang gagawin ako kay imo pa. Kay dunay panahon nga maabot sa mga problema bitaw. Jadi ka kasabot sa mga problema. Once maminaw ko sa mga pagsara natin matanong di kabuntag, mao gini nga na ko madungog murag at least peace of mind ba. Alam sa nag-conscious na dumala bitaw. Kung mahimo di gina siya naon kita ko kay nag-impact sa makadungog bitaw sa tanang mga viewer. Kung mahimo paminawag yun ninyo ang Harana sa Kabuntagon, daghan kayo mong message makuha unsay mga message sa ilang kanta para sa itong kagalingon. Today,
Harana sa Kabuntagon continues to take a leap of faith by not only sharing songs for the church, but also reaching anyone whose heart is open to the messages through music, wherever or whoever they may be. As another year is being unveiled, the Music of Hope will continue its mission of spreading the love of Jesus through songs, touching one soul at a time. Mga kapaglaom, aniya na ang dugay na natong ginahandom. Mao kini ang una higayon nga kita magkatigom. Aron atong mahimamat ug paminawon ang mga mag-alawit ug manunulat sa atong mga paboritong alawiton. Karong Sabado, Disyembre 14, alas 7 sa kagabiyon, ang Hope Channel South Philippines ug Panimbaya sa Kabuntagon World magpahigayon sa Harana sa Kabuntagon Music Awards and Thanksgiving Celebration. Pusa, magkita kita sa SPUC Garden Church mga kapaglaom. Ug atong pasalamatan ug pasidunggan ang atong labawng makagagahom. Ayaw kalimot ha! Minamastang ko ang kapaligiran, mga bituin at buwan, liwanag ng kalangitan, hamog sa umaga, bulaklak sa parang tinig ng ibon. Diyos ang may lalang kahit saan. Kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya, pagmamahal niya'y para sa lahat. Umulan man at bumagyo, huwag mangangamba. Si Jesus ang ating tunay na kasama, sapagkat siya ang Diyos at ating pag-asa. Kapayapaan niya'y sa bawat isa, kahit saan. Kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya, pagmamahal niya'y para sa lahat. Kahit saan, kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya, pagmamahal niya'y para sa lahat. Kahit saan, kaniyang minamasdan, pag-ibig niya'y ating naramdaman. Sa bawat araw, siya ang ligaya, pagmamahal niya'y para sa lahat. Pagmamahal niya'y para sa lahat. Thank you so much sa atong awit no sa atong mga
singers o karon mga kapaglaom adto na kami nahinabi sa mga tig paminaw o tig sunod sa atong harana sa Kabuntagon. Yes. Actually, no, matouch kay ko magbasa sa inyong greeting sa atong mga kabaglaong nga daghan kay tag na touch nga Yes. lives. Daghan kay tag na ilhan. Daghan kay tag example si Ma'am Asvor Logem all the way from Faroe Faroe Islands. Islands, yeah. Nga grabe kay ang support sa harana Yes, sa si Bob Miller. Kabuntagon. Yes, Bob kana Miller, ilang from mga US. mensahe nga Bibi Chris Albano. bahalag layo sila sa ilang pamilya tungod sa musika sa harana sa Kabuntagon. Nabati nila ang gugma sa ilang pamilya, gugma sa Ginoo nga gagiya kanila. Aniya pa ang duga nga mga komento ato kining tanawon. Yes, pagkanindot kay no atong makita diha nga ang Yes. ilahang mga testimonya sa pagtanaw sa harana sa Kabuntagon pagkanindot kayo. Kita nimo na dito sa ikaw Ter, sige magagbasa sa harana. Salamat sa harana sa Kabuntagon among kami nga mabawas-bawasan. Yes, Oh, that's grabe. true. Oo. Salamat dugay namin panahon nga wala ni simba pero naami di na tanaw sa harana na piling na mo nagsimba nami. Oh, wow. Kana yung manang- comment po ga salamat sa inyong programa hinaot nga magpadayon mo Padayon. wala sa kabayo nga daghan po tag challenges diri Oh. sulod diri no nga almost mo give up na ta pero tungod sa ilaang Oh. mga encouraging words. Nagtuo sila ra mo na kining Nag-struggle. struggle or sila mo nalipay nga nakakita sa nakita ako mismo mag-goal ko nga pagbangon nimo ng alas 4 kay apil-apil ka sa ranas Kabuntagon ya di ka mo padayon to konsensya bangon dia ligo kay matubang ka sa ranas Kabuntagon ana siya ang nakanindot din ni sa ranas Yes. Kabuntagon and mga kapaglaom. Speaking of Haranas Kabuntagon, ang magkantahay na to, usa ka bata, katong nakainomdom tong bata 2 nga years old. 2 years old, ni kanta unya ni Dagan. Ni Bayran Actually, man to siya. bago na siya ga 3 years old. Bago ba ka 3 years bago old? na siya ga birthday. Ni Dagan siya. Nya wa pa mo kabalo kung sa hitabo ato diri pag human na to gatuyok-tuyok po siya diri sa studio. Tagbag dakop ang iyang inahan. So mga kapaglaom, na kuan po ni siya, na picture po ni siya sa cdodev.com. So, naani siya dito, makita ni siya dito po. So, nindot, makita na to ang bata nga mukanta. Unya, kita po nga, ganahan pa nga, ginikanan makita sa mga bata nga mukanta, malipay ka. So, mga kapaglaom, kuyog iyang pamilya karon unsa ang iyang istorya, ato kinintanawon. Well, si Pia right now she's good with God's blessings. She is unique in a way that God blessed her with the talent of singing at her very young age. And sa pag-discover namo nga makabalo sa siya pagkanta sa church as well as sa balay, maminaw mi og mga music, and then iyang ipa-play sa amoa, ipabalik-balik ang music, and then mga after pila ka hours
amo na dayon siyang mahibalaan nga iyan ang na-memorize, and then that's why nga mukanta siya sa daghan nga music nga amo pong paminaw sa iyaha. Una-una, nalipay kami nga niabot anak kadaghan ang mga viewers na blessed sa iyahang kanta, o nalipay pod mi nga gipananginan si Pia sa Ginoo sa talento sa pag-awit, nga dili lang kami ang na-blessed kundi ang tibuok kalibutan nga nakakita sa iyahang video na blessed pod. Yes, amo yung gipasalamatan ang giver of life nato, no, ang Ginoo, o sa talento ni Pia sa pag-awit, among gipasalamatan ang Ginoo kay nagtuumi nga walay lain dili ni kang Pia lang kundi apil ang Ginoo gyud naghatag ani nga talent niya, o sa tanan nga mga blessings as well as sa mga trials nga amo ang na-encounter sa among kinabuhi, amo yung na-feel. And we would like to share back then, when she was still 5 days old, si Pia, abi na mog mawala, kwaon na gyud siya sa amo sa Ginoo. Ang nahitabo is nag-aspirate siya. Pag inom niya og gatas na more siyag natukan ba, niya blue na gyud siya kaayo. Ang among balay naa sa Ipunan, and then amo siyang gidala to Polymedic Plaza, which is in Kauswagan, so mga 15 minutes. Grabe amo ang ampo sa Ginoo on the way to the emergency room, on the way to the hospital. Grabe among pag-ampo sa Ginoo, nagtawag yun mi sa iyaha. And sa akong mind, Lord, kung imo siyang kwaon, wala gyud mi mabuhat. This is your will. But praise God, pag abot namo gyud sa emergency room, nawala gyud ang iyahang pagka-blue. So, looking back, na-realize namo nga naade ay purpose ang Ginoo ba nga kato nga time amo siyang natawag, amo siyang na praise, and then naaday purpose ang Ginoo para kang Pia, and that is to in her own little way reach out to the whole world and proclaim the message of God through her song. Ug amo yung na-prove nga God is always with us, and sa mga blessings sa karon nga tuiga and for the years to come as well, we will always praise God and thank God for what He gives us. Ako pagampo nga dagan pa ang panalanginan aside atong view na sa video karon, madugangan pa gyud o nga himayaon sa mga katawhan or sa mga viewers ang Ginoo ang atong manuluwas. Message na ko sa kong manghod si Pia kay nga mo develop on tayang kanang talent sa pagkanta o dagan pa yang ma-reach sa yang kanang message yang kanta. Thank you for watching my video. Praise God. Louder. Daghan kayong salamat sa Siban family sa pag-share sa inyo ang Kita ni testimony. mo bata, dagan-dagan gapon. Actually, si Pia, maskin makita ni mo siya sa simbahan, wala naging siya og walang alam sa mundo, pero grabe na day kayong impact ang iyang kanta. Actually, until I'm not so sure, pero at murag karon nga panahon, mga 3.2 million na ang iyang views sa Facebook. So sa future, gusto ka nga ungato po ni mo ang mga 10 million yun isa kasi Bilas kayo. Bitaw. Okay, ato makita no nga kaning pong kanta ni Pia na po'y mga comments na makaingon nga grabe nga bata kay maskin sa iyang kagamay na iyang giano ang talento niya sa Ginoo. So kita po yung mga dagko dili po na siya ingon nga reason sa ato nga dili giday ta kay tagsa ta na giday tay talento nga gihatag sa Ginoo sa ato. So Brad, kung pakasuluhot ta. Sulo ko. Ayaw ko palungig, may. Wala. Amputing Glenn. Si Glenn rin nakapalo. Okay. Ay karon makapaglaom no, adunay usa nato ka mga usa ka harana sa Kabuntagon viewer nga mopahat sa ilang mga testimonya ato kining tanawon. Sa diha nga makadungog ta sa mga mensahe sa awit. Makadasig sa atong pagpangalagad di as Ginoo.
sa malimta na to ang atong mga ginagmay nga problema tungod kay atong hunahuna labi na ang mga mensahe nga nindot kaayo nga mensahe sa awit. Salamat ko nga naa ni siya kay nakahatag gid siya og inspirasyon sa amoa, dili lang sa amoa sa amo pong mga silingan. Kay dito sa bukid sa kuan GPLS amo po ni siyang gi-share sa mga kaigsuonan. Walay signal dito, walay internet, pero among gipalanog sa kahanginan ang mga programa sa Hope Channel. Labi na gid sa kaning Panimbaya sa Kabuntagon. Sa akong makatukang son diri is ganahan gyud paminaw sa kanang mga kanang ingin bitaw nila nga kanang pulong sa Ginoo nga ug awit sa Ginoo bitaw nga kanang maka kuan sa dughan ba kanang ay mo bitaw paminaw kanang imong paminaw murag magaan bitaw. Nindot yung kailang mga kanta. Kanang nakahatag yun ako kadasig sa kanang kuan sa pag-alagad. Ang akong gibat is pagpaminaw nako sa mong mga alawiton, na-feel na ko ang presensya sa Ginoo o mas na-feel na ko nga mas nadul ko sa iyaha. Pinagis mo mga alawiton, naghatag usab kini og kanang dugang mensahe sa ako ang Kristohanon nga kinabuhi. Dunay dako nga pagtulunan nga makita din ha nga makabago sa kinabuhi kung minting ka nagminaw ana. So akong idugang nga magpadayon pa ka ng mga programa, ang pagidugang nga mga programa makahatag og dasig sa mga katawhan nga maminaw ana. Di nato na pakyaso ng pagpaminaw ana kay mao'y magatudlo ug magagiya sa ato sa tanan panahon. Ang mga mensahe sa awit o nga diin nakahatag usab siya kadasig o naghatag siya ka ng encouragement sa tanan nga magatan-aw niini. Pinagis pagpaminaw ani nga awit, madugangan ang imong kadasigon o nga dili ka ma-down sa imong Kini dako kayo ikatabang labi na sa atong pagpangalagad sa Ginoo tungod kay atong makita ang ilang programa dako gid kayo epekto labi na sa atong pagpangalagad tungod kay makahatag kini og dugang kadasig sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Your child to be, you know all the wrongs that I've done. Oh, how could you pardon me, forgive my iniquity, to save me, give Jesus your Son. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for you I will live and walk by your side all the way. I am amazed to know that a God so great could love me so, is willing and wanting to bless. His love is so wonderful, His mercy so boundless.
Yes, mga kapalam, you're still watching Panimbaya sa Kabuntagon Yes. World. Oh, grabe na, di na ito mabantayan ang panahon. Napit naman ang tuig 2019, mga paglam. O kami din sana sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ay sana. Oh, sige. Happy na mo man ang 2019, Oo. 2020. God bless and good luck Good sa luck. inyo. And take note, kuya, dako kay siya accomplishment karong 2019. Tungod kay from hingo going to Iligan. Na radyo di bunga raya. Bunga ra ang atong mga sakripisyo. Yes, even for that. Hello din. Hi, Hello. hi, Miss Unterong. Mga paglaom, kaman tayo mo. Dito sa Panimbaya sa Kabuntagon World, grabe ang panalangin sa Ginoo, mga paglaom. O ang tibok tuig 2019, dahan kay mga experience atong na sinati o dahan po kay mga panangyatag sa Ginoo. O karon nga sa di pa mo mahuman ang tuig 2019 atong balikan ang atong mga kasinatian. Pinaagi ni nga video ang atong tanahon. Iandam niyo mga tiso kay mas makahilak mo. Let's watch this. Happy morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. Yes, no pag-abi-abi sa among mga pinanggang kapaglaom all over the world. Are you in a negative mood? Have a break. The more you come to Jesus Christ, the more you notice your unfilthiness. Ayun. Kada bitaw, gadul ka ni Kristo, the more nga makita makasasala yun ay ko, makasasala yun ay ko. Esther, please help us. Haman is going to kill all our people. You must go and tell the king. I want to help, but I dare not present myself to the king. Esther puts on her finest royal robes, risking her dear life as she enters the king's court. I don't understand. Who wants to kill you, all the Jews? The person is Haman. The decree he had you signed will allow all Jews to be killed, including myself, Your Majesty. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Actually, tanan nga atong ginoo o gibuhat recorded na sa langit. King Darius, the mighty king of the Medes and the Persians, chose many men to help him rule his kingdom. He chose Daniel to be the chief above all rulers and leaders of the land because the king saw an excellent spirit. Stand up, stand up. Stand up, stand up, stand up. Stand up, stand up, stand up. Soldiers of Christ arise and put your armor on. Awa siya sa mata, dahil ingnan siya nga, Han, I am blessed to have you as my wife, and ikaw ang naghatag ng kusog sa ako for me to become stronger. I love you, and I want to be with you forever. The secret here is
make God the center of your life. Ayun. Welcome to the Gyeongbokgung Palace here in Seoul, South Korea. Winter, spring, summer o fall, mao kayang upat ka seasons sa ubang part sa Earth. Ma, asa na ka ma? Sorry na, balik na diri. Go again, raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. More or less 5,000 people stayed for 10 days in one summertime in one place every year. Men full of compassion, who laugh and not cry. Men who face eternity and aren't afraid to die. Men who fight for freedom and honor once again. He just needs a few good men. Aubrey Bertudas, Fitzgerald Yamit, 4 News Plus. Chun. Ready, come. Leadership, and coordination. Nga binuhat sa atong Ginoo, atong hinuduman ng atong Diyos gamhanan o kita. When I was diagnosed, it was something like, my God, this is it for me. I have this song it is really, it says it all for me. Like, God is too wise to be mistaken. God is too... Sa isang sandali, sa huling tunog ng trumpeta, sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus nating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Salubungin natin siya. Tayo ay babaguhin ng kanyang kaluwalhatian. Tayo ay mabibihisan ng kanyang kamatayan. Tunay kay Jesus, tagumpay ay magkakamtan. Purihin ng Diyos magpakailanman.
sa isang sandali, sa huling tunog ng trumpeta, sa isang sigaw, sa isang kisap mata, darating na siya, si Jesus nating pag-asa. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Bayan ng Diyos, salubungin natin siya. Mga kapaglaom, aniya na ang dugay na natong ginahandom. Mao kini ang una higayon nga kita magkatigom. Aron atong mahimamat ug paminawon ang mga mag-alawit ug manunulat sa atong mga paboritong alawiton. Karong Sabado, Disyembre 14, alas 7 sa kagabiyon, ang Hope Channel South Philippines ug Panimbaya sa Kabuntagon World magpahigayon sa Harana sa Kabuntagon Music Awards and Thanksgiving Celebration. Busa magkita kita sa SPUC Garden Church mga kapaglaom. Ug atong pasalamatan ug pasidunggan ang atong labawng makagagahom. Ayaw kalimot ha! The role of music play in developing and growing our ministry can be seen as effective as preaching, because the people of God sing. The worship experience will never be complete without the sound of melody. Music plays a vital role in the lives of many Christians. It could preach, it could influence, and it could transform. What can music do in sharing God's love? Does God call us to be His music ministers? Let us praise God every day in Music of Hope. Today in Good Morning, Pastor. Yes, mga kapaglaom, good morning, good morning, good morning once again. And this morning, mga kapaglaom, atong hisgutan karon ang musika. And wala man si Ma'am Angel, ako makauban si Pitts. And siyempre, Pitts, ang ato ang boss karon sa South Philippine Union Conference Executive Secretary, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning, Wing. Good morning, Pitts. Good morning, Pastor. Nindot ni atong topic karon, Pastor, kay hisgutan nato ning musika. Kay karon December, daghan man ang magkaroling. Magkarol, o mao na ilaha, magkanta sa mga balay-balay, sa mga opisina, unya makakungot kita sa ato ang personal ng mga kwarta para pahalipay sila. Kapit sa musika. Mao na. Kwarta na. So isgutan na to ron, Pastor. Unsa man ang epekto sa musika sa atong lawas? Actually, dili kay nato ni siya ma-realize ba, pero dayag kayo nga ang musika na agyoy epekto sa tong lawas kay kana bitaw makadungog tag like rock music. Di na tutuyoon nga mag either ang atong ulo mag-ana-ana, ingo-yango, or ang atong tiil mo ay magkitid-kitid din ha, no? Kung makadungog po ka ng music nga kanang medyo laay kayo niya, ya kayo, makatulog po da. Makatulog po da. So, dili na to ikalimod mga kaigsunan, no? Awing, nga naagyoy epekto ang music sa to, ang lawas. Gani, doon ako research nga nabasa nga, dunay pamaagi ang mga doktor, no? Labi na ang kanabitang mga tao nga ilang pasyente nga daot-daot og mga panghuna-huna. Music ang ilahang gamit, no? More music therapy siya nga man-neutralize either ang depression, kanang anxiety nila o uban pa nga mga chronic nga mga illness. So dako gyud gayo ang epekto sa music sa tong lawas. Kita nga video sa Facebook, kuya ba, pastor, kanang ang Dr. Well siya ga turok og kini ang nagamit og kanang sana iturok sa bata, bakuna. Yang giling ulit ang bata, nagkanta-kanta siya, nagpa-music sa marasag ang bata, kaya na-enjoy ang bata sa yung action. Wala sa kabantay, iturukan na siya. Marag nindot kayo po ang right music, ang iyang epekto sa katao, sa lawas sa tao. Pastor, kanang pagpaminaw na to music, na naman siya influensya sa itong kinabuhi? Kung maminaw ito mga lalayan ng music. Well, kung nakabantay mo, naatay gitawag corporate theme song.
Naaputay gitawag nga kanag yung national anthem, no? Kini siya nga mga pamaagi, I believe that music unites people, no, in all walks of life. Kay karami ito makadungog i-play na bito na wing ng ato ang labi na pareho karon nga ang SEA Games bago lang gipahigayon. Karami ito pag-play na sa ato ang national anthem. Makita ni mga usa lang ta kanasod, usa lang ta kadugo, kung pwede usa lang ta sinultian. So yun ana ang epekto sa music sa ato ang kinabuhi, no? Naa siya unifying effect. Gani doon ako istorya nga nabasahan o nadunggan pod nga dunay gira sa una nga giapila ni sa Allied Forces, kalaban nila ang mga German no, dito sa Europe. Anang 24 sa December. Tuto pa nga hapit na magtungang gabi, hapit na ganang gitawag no Chiboy na. Pagka tungang gabi gyud dunay usa ka usa sa mga membro sa Allied Forces nga hingkanta siya Silent Night. Kanang Silent Night fits popular kay na kay dito na nag-una sa Austria pero German language ang una nga lengguwahe. So ang nahitabo ang buto-buto na hunong. Ang buto-buto na hunong silang tanan gili aside ang ilahang mga armas unya nanganta silang Silent Night. Makapik to gyud kinabuhi gyud. Dili gid kalikayan. Kay bisan ma-depress ka, kanta mawala imong kwan. Unya bulagan og Kuya Pits. Pag-play sa music sa puti lang. Kano man ni mo. Inom-dom sa team song. Makainom-dom na sa team song. So pastor, unsa man ang mahimo sa musika sa pag-ambit sa gugma sa Dios matag usa kanato? Actually kana dako yung kaayo, no? Para sa kuha dunay gitawag softening property ang music. Kana bitaw mga tao nga disud na gani pabalikon sa simbahan wing. Ang himuon na sa mga kaigsunan, ilan naman ang hupu-hupuan ng kadlawon sa bado. Kantahan raman ang kanabit popular kay nato nga kantang Bisaya nga dili ka maglangay-langay. Pastilan yun, manimba, mamalik, and then one tool, no, to get the decision sa evangelism, for baptism, kana yung music. Mga harana ang mga laiko, mga kaigsunan, atong mga dili pa membro sa iglesia. Then maaghat sila sa paghigugma sa Ginoo. So kining gugma sa Ginoo, sayon-sayon ni siya ipakatag, ilabay ngadto sa mga tao, ipaambit nila through music. Wow. Mo nang naatay Harana sa Kabuntagon. That's it. Mao gyud siya. Mga OFW, grabe gid lahat. Kamingaw, mabawas-bawasan kumunta na og Harana sa Actually, Kabuntagon. dili na aksidente ang pagbugna sa Harana sa Kabuntagon wing. Kami maminaw minimo. Dili na siya aksidente, no? Providential gyud na siya tungod kay mo nay pamaagi nga ang gugma sa Ginoo mapahat ngadto kanila. Wow. Nindot kayong epekto gid sa mga musika. Pastor, what if kung ako sample, nabi ba niyo insulting nga ay okay pabor magana sa inyo kay kumantahay man mo. Nya kami lugar nga dili makakanta. I mean, unsa pod ang pamaagi in a way nga pwede natong mahimo ta nga music ministers or makaministro ta pinagi sa musika. Pinagi sa music. Actually, both sides katong kumantahay o katong dili kayo matupag gifted. Actually, doon na magkunoy duha ka klase sa music minded, no? Ang uban hinggawas gyud ang music, ang uban alang sa mind, no? Pero in line with that Fitz o Wing, doon ako na-receive nga report, no, dito sa SSD sa mo ang year-end meeting atong November nga naay usa ka taga Singapore nga di wa gyud siya kuan sa music hilig, but God creates a need. Abi ninyo naay usa ka naso dila na ko hingan din sa ato ang territory sa SSD nga lisod gyud kayo adtuon sa mensahe, no, tungod sa ilahang balaod sa ilahang nasod og sa kadaghan sa population nga dili gyud ganahan sa Christianity. Ang gihimo nila music ang ilang interwaves para makaadto sila dito. So God creates the need. Ikaw nga dili music minded, makumpel ka, no? O nga siya di gyud siya kabangkaagan pero pagparehistro ni dito sa iyang center of influence namin siya gi-establish dito nga music center. Ningon na lang po siya nga I play an instrument pero di gyud siya bisa gani siguro og mangluwa siya iyabag gyud siya kay wa gyud siya kabangkaagan sa kanta. Pero there is a need, no? Ang Ginoo mo create ra gyud na kamo nga dili gyud mga music minded, mahimo ra gyapon mo nga mga music ministers kay ang Dios ay magpahigayon ana iampo lang nato na. Iampo lang nato. Ang music, ang pag-music ministry siguro pastor dili naman siguro na naglimit lang sa pagkanta. That's it. No, diba? you can organize a group. Kadabit namin mga direktor nga yabag pod. Pero may lagi mo direct, no? So tapog mga tao, suporta, mo sponsor. That's it. So anything that you can do nga ang music ministry mapaagi, not only in singing, not only in playing instruments,
Pero sa giingon ni Fitz, masking mag-organize lang ka o mag-sponsor, pwede kang maka-appeal sa Or music even ministry. mag-compose kag piece. Kanta. Correct. Mo na nga kami sa choir magtapat-tapat mig maayo nga tingog kay magsunod-sunod naman ni amo ni tenor. Sige. Teknik na. na. Teknik na. So pastor, karon ining moderno nga kapanahonan, unsa mga sekreto nga mapaduol ka sa Ginoo pinaagi sa musika? Na ba yung mga sekreto nga pwede ning kani nga music, na ni standard music ni o kani holy o saya? Personal opinion ni man ni pastor. Atong hinumduman mga kaigsunan nga ang kaaway sa Ginoo karon niagi na siya choir director kanhi, no? According to the spirit of prophecy, na kana si Lucifer na himong Satanas, kuwagi na siya, music minded na siya. Sa atong kapanahonan, if God can use music, no, as a very powerful tool alang sa gospel, on the same manner ang kaaway po sa Ginoo mo gamit po ana. So sa pangutana ni Mowing, we have to be selective. Ang music na to lahi-lahi man, no, by virtue sa kultura, sa ato ang unsa pa dinha nga mga influensya nagkalain-lain, pero naatay gitawag nga Christian music, no. So kana mo atong adaptahon, no, para nga kanang gospel music o mga music nga makapaduol na to nga to sa Ginoo inay kay makapalayo. As long nga kung mukanta ka nga malipay ang manulunda, amen, ikahimaya na sa Ginoo. So kay maom na ang nabutang sa espiritu stagna pod nga mukanta kang malipay ang manulunda. Unsa pod pagkahibalo nimo nga malipay ang manulunda, ikaw nakabalo unsa uning paggamit ang music, pastor. So thank you kay pastor. Doon na ba kay mensahe karon nato dinhi labi na sa teritoryo nato diri sa South Philippine Union sa South Philippines. Doon na ba kayo mensahe and greetings sa imong pamilya? Well, speaking of South Philippines, mga kaigsunan, dili ta mabintaan sa music. Wow. Daghantag mga composers, daghantag mga singing groups. Gani kini atong Harana sa Kabuntagon nahimo na ning popular tungod kay ingon ani ta ka energetic, no, insofar as music is concerned. Ako lang tugon ninyo is ayaw mo kadiskoryo kay nga naman sa diha nga mag-music ministers mo daghan mga problema, no, walay hayahay anak niya. Pero please go on kay nga naman ang Dios magauban kaninyo. Happy Sabat alang sa tanan akong kaubanan sa panimalay. Wow. Ayan. Thank you, pastor. Salamat, pastor. Og mga kapaglawom, no, daghan pa kayo may ipapahat sa inyo ang mga mensahe sa mga awit ug mensahe sa pulong busa pabilin sa pagtanaw. Tuoy mo balik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. May bunda mga kapaglawom, happy Sabbath kaniyong tanan. Nasab kita sa itong segment ang Let's Pray Today. O kini ang higayon atong gigahin alang sa atong hiniusang pagampo sa 777 prayer. O apil na usab sa pagampo sa inyoha mga gipadala nga prayer request na itong programa. Kauban ito sa pagampo, wala lain kundi si Pastor Daniel Palomares. Pastor, salamat kayo sa pagkiguban. O ganay, Pastor, ang mga prayer request nga itong i-apil sa atong hiniusang pagampo. Una, si Sister Judith Waslo. Ito na siya breast cancer na nasa stage 2. Naot ang Ginoo mag-ayo kaniya o magapanalangin usab kaniya. Ato sabihan po ang tanan mga kaigsuonan nato nga naapektuhan sa bagyong Tisoy, sila maka-recover o mapangitad og pamaagi ang ilang mga sitwasyon. O ato sabihan sa pagampo ang atong paghimuon nga Harana concert, no, first time ni pastor nga paghimuon sa Hope Channel o sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Adunay Harana concert or awards and Harana's Thanksgiving celebration karong Sabado sa gabi diri sa SPUC Garden Church. Pastor, shall we pray? Okay, akong imbitaron ng tanan, no, atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo ta. Amahan mong Diyos nga naka sa imong trono sa grasya, dako ang imong kugma alang sa imong mga katawhan. Mohinungdan nga kami adunay kumpiyansa nga moduol nimo ug mangayo sa mga butang, dili lamang alang sa mga personal na kinahanglan, kung dili labaw sa tanan panginahanglanon usab sa uban. O Diyos, among gidalangan na kanimo si Judith Waslo. Na-diagnose siya nga adunay stage 2 breast cancer. Makaguol kini nga hitabo alang kaniya. Apan kini o Diyos, dili pa maoy ilhanan sa katapusan. Hinuon na hisayod mi nga ikaw adunay plano alang kaniya ug sayon kayo alang kanimo ang pag-reverse sa mao nga sitwasyon. Naghangyo mi amahan nga imo siyang hikapon karon ug unya ipasiguli ang iyahang kabaskog sa panglawas. Maayo unta siya, makabalik siya sa iyahang
usual nga pagserbisyo kanimo sa iyang panimalay. Amo pod gidala ang among daghan nga mga higala ug mga kaigsunan nga bag-o ra gyud nagian sa bagyo nga tisoy. Nasayod ka sa ilang sitwasyon. Ang uban kanila napatingali sa mga evacuation center. Ang uban kanila na wad-an og mga panimalay, doon na pipila sa mga kinabuhi nga nangawala. Hinaot pa nga imong hikapon o bisitahon sila nini mga taknaa og tagaan sa mga butang nga ilang gikinahanglan. Kung unsa man ang angay kanila o Dios, mas nasayod ka kay kanamo. Busa ipahamtang ang imong mga plano alang sa paglaom ug maayong kaugmaon ngadto kanila. Ang usab gidala, ang usa sa mga dako kayo nga programa dinhi sa Hope Channel mao ang usa ka Harana concert nga ipahigayon mayon man ang iyang awarding program nga kini o Dios magmalampuson, kini matagaan og dako kayong importansya alang kanamo og sa among mga kaigsunan. Aron kini nga programa magpadayon ug mahimo kining instrumento sa pagdala og daghang mga kinabuhi paingon nga naa kanimo. Salamat nga ikaw makig-uban kanunay, magapanalangin og dugang dinhi sa Hope Channel mainuman sa iyang mga volunteers ug sa tanan mga personahe kay among gidala kining tanan nga naha kanimo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O sa itong mga kapaglaam, kung doon na kami mga prayer request, pwede kayo ipadala sa itong contact number ang makita sa mga TV screens. Pwede usab sa itong Panimbaya sa Kabuntagon World Facebook page. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. Sa buhay mo ngayon, ikaw ay magsikap na pumasok sa landas na pinapangarap. Ngunit iyong pagkaisipin na kung ikaw ba'y handang salubungin siya, gusto ni Jesus ay makasama ka. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Kay sarap manahan doon sa langit na bayan. Tuwa at kasiyahan ang mapapakinggan. Walang mararanasan na mga kapighatian. Doon sa Ama ang buhay ay walang hanggan. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Walang mawawaglit
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na po kita sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka mag-alawit ug mao kini akong gikinabuhian. Singer ko sa bar, vocalist sa usa ka banda, ginakuha pud ko nga mokanta sa mga kasal. Ug gani gaapil pud ko sa mga amateur singing contest. Apan one time, gibadlong ko sa among mga elder sa iglesia kay dili daw kini maayo ang akong ginabuhat nga mag-appeal sa mga contest. At the same time, mukanta sa pulpito. Unsa man gyud akong angay buhaton. Okay. Yun. So, no, medyo kay bread and butter ang pagka-singer, pero mo serbisyo po siya sa simbahan. So, mo contest ba daw kuno? Mo contest, ma-appeal ba daw siya sa contest? Or maminaw ra siya dito sa katong gingon sa elder. Yes, ba okay ra tong inana. So siguro problema sa elders kung mukanta siya sa kasal inana pero ang contest man ba gingon. So na pod kami mga kabarkada, no, maghatag og tambag sugdan nato si Teacher Fitz. Ayan, medyo lisod-lisod hindi ma-mention pero sa ako personally, I will give that choice to you. Ahay mo mas i-prefer nga murag description sa imong kaugalingon. Are you the singer who sings at church or are the singer who sings in the contest or in the bars? Kayo sa'yo man good, ako personally, na-feeling mo ko na ako nga if magkanta ko sa, wala mo po ka try og kantag bar, pero kanang magkanta ka og contest or secular songs. Murag na tendency ha, na-feeling ako na tendency nga murag mawala ang kagana nga mokanta og religious. So depende na sa imo sa mas i-prefer nimo nga mas ipalabaw nimo nga influence imo kaugalingon. Is it the religious song or the secular songs? Ana lang, di ko makatag sa imo og exact nga murag guideline o murag exact nga decision. Ihatag na ako sa imo ang choice. Kung maha ka, mas i-prefer nimo. Nagino kay passion ba ako Yes. singing. Nya, isa pod Ma'am Ange, bread and butter pod ay niya. Gani, panginabuhian niyo. Yeah, Ma'am Jill, pwede rin siguro, I don't do sa uban ng opinion, pero kung ma-appeal ka contest nga, dili lang ka sa bar mo, dito tong mga bar. Gani, pero dagan magud siya klase nga bar. Kaya Dagang pwede bar. ra magud siya ka ng music lounge like sa hotel. Di ba? Kanang sa lobby sa hotel, kay panginabuhian man siya. So, inana siya no. So, Teacher Sharin, unsaon jud nato siya kuan, unsa atong matambag sa iya ha, asa siya mo serbisyo. Murag inana ang pangutana, no? Actually lagi daw ako na storya una ba. Kanang sa ako siguro kay kanang lisod siya tubagon tungod kay in the first place wala pa man good siya nag-question prior sa pag-confront sa elder sa iya, di ba? Murag pa niya na feel siguro nga ay murag dili maayo or maayo ba, dili maayo or maayo ang gibuhat. Kato na siguro to nga time nga murag nabadlong siya sa elder. Pero para sa ko personally kay murag ako sigurong kung ang ako bang pagkanta sa bar o pagkantaan ni diri nakapawala ba sa ako ang pagtuo sa Ginoo or napalayo ba ko sa ako ang Ginoo. Kay kung if ever wala, I don't think so na it's problema bad. Siya. Kay because kabalo man ta nga mao yang panginabuhian and we need to eat. You know, we need to eat. Pero kung wala gid siya napalayo sa iya sa Ginoo, so meaning I don't think it's a problem. Kay siguro mo sakto ba kay basig maproblema pud kay tungod sa pag-appeal sa contest na wala na ka sa imong pagserbisyo nakalimot na ka. So yon diha ang problema. Bingkat. I believe kaniya tong kuan diri no, maayo kini siya tingog. Yes, kay mo appeal ka sa contest. Hindi man kaya ang talent. Og kanang talent nga naan nimo karon no, isa ra jud imong himayaan para sa kuha ang Ginoo ra jud. Kay siya may gahatag sa imo ana nga talento. I'm just speaking in behalf sa ako ang kaugalingon no, kay somehow wala po ko na influence og mga secular nga mga songs or nakakanta og kay ako ang bali ang akong tingog pang churchy ra gyud siya. Churchy ra gyud ministry. So bali ang ako pong focus pang nara yun ani nga ministry. So ang ako lang is kung nahimo na niya ng panginabuhi no, pwede man niya ka na karon
grabe ang influence sa social media. Correct. Pwede siya maghimo og YouTube channel, mag-cover Yes. siya og mga religious Pwede song. sad. Oo. Pwede na i-post niya na sa Facebook, Oo. ma-monetize na Yes. eventually, and Oo. pwede na niya mahimo na ding panginabuhi. Correct. Pamaagi. Source of income na niya. Yes. Ayun. Kung na lang akong gusto ma-share. Oo, kay base po bitaw no, may ba making use of the current nga resources, di ba? The trend. Di ba? So inana, That's daw it. biwing Muna- singer magigit po katuon na The way. best mo nang singer. gitawag nga lizard. Mo na, ha? Blizzard. Sa ako nga time sa una mo nang wala ko nagpadayon Wala sa na ka akong ni pagka-singer. pursue. So, sa diha nga nakakaon kong silupin. Listen kay nang mo na nga ako bisag i-off ninyong mic na ako mukanta ko pero ako ra ginagidawa. Lagi ni pagbati si Kuya Wing. Limitaw. Kanang listen na sa imo ang kaugalingon na panginabuhian biya nimo na no. Pero ang ako lang diha kay ang pagkanta nimo ibutang nimo sa saktong panahon, lugar nga diha ka mo kanta, nga makakuha po ka og paninapi nimo. Kay listen man po og dito ka sa bar nga lagubo kay music Tinuod. dito. Unya pagawas nimo dito, uy, si Tarpulano man to, may magayto mo kanta sa church. Murag Correct. lahi na pagtanaw. Imbis mahimo tang ihimplo dito sa uban, lahi na ilang pagtanaw na backslide to nakakita sa imo. Imbis madasig to siya nga si Tarpulano mait kay to mo kanta niya, nagkitaan ka ni gawa sa bar niya. Ang imo dito panginabuhi pero lahi ang pagkuan Pag-interpret sa uban. Pag-interpret sa uban. So, imo nang bantayan. Kay ako sawa pa ko na imong singer sa unang taon. Di bitaw. Ikaw na manis na niya, So i-upload na sa selective ginawa na. lang. Oo, so be selective lang, no? So daghan na tagdadunggan karon atong paminawon si Pastor. Unsa gyud Pastor ang imong matambag sa iya, ha? Actually, alang sa tong singer karon sa Panimbaya sa Kabuntagon, mo yun yung kong dili sayon ang inunta predicament no o challenge nga imong naabdan tungod kay maski gani ang atong iglesia wala tay clear cut aning tubag og pamaagi unsaon nato pag-address sa mga problema nga ingon niini. Pero doon na lang ko i-quote nga sulat ni San Pablo, no? Nag-ingon siya nga abstain all appearance of evil, no? Wala ko nag-ingon nga appearance of evil ang imong gihimo. Wala ko nag-ingon nga mao na siya. Ang ako lang gustong ipasabot mao ni kining pag-apil nato og mga contest, no? Singing contest. Doon na pud biya ni siya inunta positive nga mahatag sa atong iglesia per se, no, tungod kay samtang naa na ka dito sa taas-taas ng level sa kompetisyon, makaingon ng mga tao nga kuya po din mga Adventista, may mga talento po sila, which moingon ko modesty aside nga ang atong iglesia dili gid po ni siya basta-basta o mabintahan sa kinantahay, no, tungod kay nag-awit ta kada buntag, kada udto, kada gabi sa to ang mga worship. Pero experience tells us nga dunay pare-parehan nimo sister o brother baka ka nga nagpadala diri nga nag-appeal ni ini nga mga contest nga pag-abot na gyud sa level nga taas na kaayo natunong ang ilahang kompetisyon either Bernis sa gabi o anang adlaw nga Sabado. So mo na ako nakita din nga magipit ka mura og ang imuhang depression mas taas-taas hinuon nga inunta level tungod kay hingabot na magud unta ka didto murag mo ingon ka nga naa na gyud ka gaung-ung na ka sa imuhang kadaugan only to find out nga what you believe, and that is one of our cardinal doctrines, the Sabbath, mao man hinuon ang imong matamakan. So dinha lang gyud nga punto nga ako nakita siya nga adunay gamay nga inunta kada bitong caveat, no, you have to be watchful ana nga area nga kung imong matan-aw nga at stake ang imong relasyon sa Ginoo ang imong pag-alagad tingali as early as now mo ingon ta nga just call it quit na lang kay nga naman kaysa ang momentum kusog na unta kayo niya mo kalit ang hinuon ka patay ang imuhang mga damgos kinabuhi. Ang Diyos magapanalangin nimo.
Ayun, no. So, nindot kayo tambag ni pastor, no. So lagi tinod gyud siya, no, kay especially if we consider nga to letter sender is a Seventh-day Adventist. Understandably kami Seventh-day Adventist taas gyud mi siyag standards when it comes to keeping our doctrines and our faith. And mo na siya diha ang gray line which siya rin mention ka ganina ba nga murag-murag gyud ka panarbaho ko kawing ba nga nanarbaho lagi ko naging singer ko pero to a point nga masacrifice nimo matabunan nimo ang imong pagka-adventista diha na pud siya ang danger. So it's a matter of choices. Like di man siguro pud problema kung mo join ka contest basta kay di nimo malimtan ang imo the right word is ma-compromise nimo ang imuhang belief, imuhang faith, ang imong pagserbisyo sa Ginoo kay wala man siya qualification kung kinsay dapat ra mo serbisyo sa Ginoo, di ba? God chooses the most ordinary people to serve ba for as long as you have the passion and the heart. But kung mo serve manggug ka, there is that certain standard. Diba? Nga lisod ki mo bitaw na sa ato, diba? Volunteers na sa Hope Channel, pakita nga to ang dagway diha sa TV mo nung ako bitaw magbantay na gyud ka kay ako kamaldita tong una bitaw. Sumuna na siya dila natamoy na kay lisod na kayo. So, no, sa atong letter sender, hope na tambagan mo na mo na natagaan mo na mo enlightenment sa inana siya. So, the choice is still yours kung asa ka, but we hope and pray dili nimo mawala imong passion for singing because that's a talent that God has given you. It's a matter of selecting kung asa nimo siya gamiton. And always, like we always say, pray to God for God's guidance and enlightenment para mas ahapan nimo magamit pa imuhang talent. Amen. Diba? So, dasig lang yun ato ang igsuon. O karon, we will have a quick break. Don't change that channel. Mga kapaglaom, aniya na ang dugay na natong ginahandom. Mao kini ang una higayon nga kita magkatigom. Aron atong mahimamat ug paminawon ang mga mag-alawit ug manunulat sa atong mga paboritong alawiton. Karong Sabado, Disyembre 14, alas 7 sa kagabiyon, ang Hope Channel South Philippines ug Panimbaya sa Kabuntagon World magpahigayon sa Harana sa Kabuntagon Music Awards and Thanksgiving Celebration. Busa magkita kita sa SPUC Garden Church mga kapaglaom. Ug atong pasalamatan ug pasidunggan ang atong labawng makagagahom. Ayaw kalimot ha! Daghang salamat mga kapaglaom, wala mo ni gunit sa inyo ang mga remote para din niyo mabali ng Hope Channel. So karon mga kapaglaom, muadto na sa atong birthday bulletin. Ug atong tanaw natong mga birthday celebrant. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Wow! Happy birthday! We're Bago improving sa greetings. mga greetings. Okay, So, Jen. diba? So, sugdan nato din ha, ang ato ang avid viewer, no? Din ha, ang papa ni Jezreel nga importante, nga who's a very fan of ato ang Harana sa Kabuntagon. Daghang kay salamat sa inyohang wala puas nga pagsuporta. Og Architect Dumpa og Nanay Teresita Dumpa. Salamat sa kanunayong pagtanaw diha, Uncle Mario, Uncle Dario, og sila ni Auntie Training og Auntie Emma, daghang kay salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta. Yes, and ako pasalamatan ang Mambatangan Church diya si Sir Monjing Opina. Thank you kayo. And nag-schedule siya sa to January moadto ta. So, manha mi diya balik mi diya. And diha daghang mga kapaglaom na to diha. Thank you kayo. And sa akong small group nga care group, MVP family, thank you kay Pastor. Oh, MVP na siya. MVP MVP ayun sa kato na unya na ta. Kaya Sofia na mo niya na kay. Ang piya na pakals man na siya. Okay. O gets na. Baang family, kay Tuna family, Tornado family, and Lumpur family, and Kahilis family, and Rodrigo. Thank you kayo no.
no, sa ato ang padayon sa kadasigon sa atong care group. Yes, gusto mo na ko i-greet no ang Adventist Health Professionals, ladies, sa mga kaubanan. Hello, good morning diha ni Ati Apple, Ati Abby Perez, Apple Buscato. Daghan pa rin sila Asheri de la Fuente. Di na ko memorize sila per good morning ninyo datanan. Gusto mo na ko i-greet akong magpapa Pastor Dolman and Luz Prieto diha sa Osamis and Akmamig Daddy, Pastor Jemel and Anita Cabajo. Good morning. Og sa akong mga classmate diha sa Dumingag Sambuanga. So good morning diha kaninang tanan. And dili po na mo kalimtan ang atong mga partners, Ma'am Yes. Angel. Partners and sponsors. Thank you. Boss Rex and Madam Jessica Thank you. Gonzaga. Yes. Engineer Pidong and Ma'am Amor Barbas. And si Francis Bal Aguilar Jr., Ma'am Mercia Catulfo sa Larda family. Thank you. Pastor Prahis. And sa United States of America. Daryl Bay, Iktin, Yup, and Bing. Si Juan. Si Yup. Ariya, magulong ka mga kapad. Si Yup, nag-usap. Lovely. And Charm and Andrew. And Merry Christmas and Happy New Year mga kapaglaom, no? At siyempre sa mga viewers natin dyan sa Luzon, sa Project 4 Quezon City. Mama mo. Mama at Papa, thank you so much for watching, Maymay. And of course, sa itong mga viewers diyan sa Hingog. Natin, Good News Federation, no? Pag ginapahigayon, happy watching sa inyo dyan mga kapaglaom. And of course, sa itong mga friends, Diya sa Iligan? Sa Iligan. Mag-change address Miss na Marian paka-fix. Montero, happy watching. And sa mga friends dara. Sana all. Ano na yung ang saya ng Pasko ni Vince. Okay. And happy watching sa itong mga viewers sa itong GSAT Channel 37. Salamat mga paglaom sa inyong padanya pagsuporta. O sa itong mga viewers sa Facebook. Salamat kaya sa inyong mga padanya pag-comment o paghatag sa inyong mga pagpanimbaya. And yes, hello, salamat kayo sa itong mga invited nga singers karon sa itong concert. Actually, ako pa nila na-adiri. Yes. Thank you so much, So kita-kita tayo niyang gabi. Yes, ayaw kami mga kapaglaom. Admission is free. Yes. Amo lang klaro no, admission is free. But if you want to bring something to give it to our mga beneficiaries, like if gusto niyo punuon po ning appeal ning Box of Hope, that's very welcome. Ihatag ng secretariat or sa ushers and usherettes later during the concert. Excited ni Pinso niya gabi. Nga Kaya mag-solo. magkakita mi sa inyong long gown. Wow! So, kita-kita tayo niya. Diba? And ako mga tuxedo magawas na. Actually, I think i-livestream po nila. Yes, sa Facebook. Livestream nila. Okay, mga kapaglaom no, dagang kayong salamat. And by the way, greet din namo ang mga viewers din na sa Barangay Kalipay, especially sa atong mga GPTA officers. Thank you so much sa walay po sa suporta sa atong school sa Kalipay National High School. And of course, Sir Cesar Macasarte and our District Supervisor, Sir Landy Mandahinog. Yes. Mga kapaglaom, dagang kayong salamat sa pakig-uban kanamo sa isa ka oras ug tunga nga pagpaminaw sa atong mga makadasig nga mga testimonya og mga awit. So, atong angkunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batia og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan o naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa, kupti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan ug sigurado ang kalawasan. Hi, Sir Yul. Happy Sabbath. Only one earth. Live in harmony. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog o kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Good morning! See you later! Kita-kita tayo gabi. Merry Christmas and Happy New Year, everyone! God bless. God bless.